Oh. Sa kanila bunbun ba. So may dapo mo kuha. Mga katambak. Ana sa mga bato-bato. Oh, ato sa. Ato. Ano Yusuf? Musilo mo ng isda kay mangita man na sila kataguan god. Hello guys, good morning. Ana na tayo guys, na ako sa baybayon o doon ako na hunahunaan guys. Nakita na ko niya ako ang higala guys. O atong adtuon. Laing panagat guys ang ato ang interviewon guys kay aron mahibaw tag unsay angay nga masayran guys atong adtuon. Good morning Brad. Pwede mo na Brad o kanang atong buburom ni click ba? Click man Brad bro. Siguro na. Pamugas Brad, yung season mo ni Brad. Kagahapong adlaw diha ba pod? Aday. 3 kilo na tulurosan pares. 3 kilo kanang tanan gi ari kana tanang gi area nimo Brad. 3 kilo rin o kuha ana? Kung area rin tanan. Ang labing ko ano na 7 kilo. 7 kilo? O matumo sa daghang isda. Butangan. Sa isang semana kapila ka magbukad? Naimutang ka sa usa ka semana mo bukad ko kuan katulo ana. Katulo? Oo. Ya di parehas lagi kay usa malatangan ako duhang adlaw. Di duhang adlaw ako sang bukaron nya usay malatangan 4 adlaw. Usa sa bukaron na sad. Di mo parehas. Kanang katong gahapon. Gahapon usang semana gito siya ko. Di bagyo man. Usang semana. Ang atong bubo Brad kung maggama ta matag usa pila kay puhunan ana Di magparehas, depende sa pagpalit sa plastic kay ang plastic pod lain magpresyo kada kuan kanang plastic. Bana jud nimo Brad kana pila kana? Ang palit ako ano sa plastic niya. Kay man 130. Litros. Kana pila ka metro yung magama na? Yung magama ni? Usang bubo, Ang kanil siya, kay usang bubo, ang nagama din yan kay kuanda ka metros. Dana, suso? Naritasong dinagmay ba? 3 metros. 3 metros na isang bubo? Ang kanil siya, hapit man siya mag-usang metros. Ang kanil siya, hapit sa mag-kuan, usang metros, pag yung mag-anis, dilabot anis. Sa lawas, yun, dimutang niya siya. 3 metros tag 130. Mahal So guys, nangutana jud ko ni Brad kay kung kinsa tong ganahan ning taon mo magpagama og bubo, pwede gani na lang ka ni Brad pwede. Pila po pangay nimo ana Brad og ikaw jud mo gamaan ng usa ka buok? Ay dili magpareha sa didako na may mo request nga. Og inganana jud lamang kadako ibutang ta. Dinanay ka kuan. Mga 300 ra. 300 ay pangayo nimo? Oo. Ang materyales Sa magpagama. sa magpagama? Oo, materyales. Sa Ang materyales. og imuhang materialis tanan 500. 500. Okay na. Pero kanil ko ka. Daka. Oo. Ang karong Sa isang semana mga pila kay magama nimo aning ngani ka daka? Isang semana. usang semana. Kung focus na yung damaan na yung na magtrabaho. Focus ko ni kuan yun, usang adlaw. Mahuman din ako ang ihang Usang adlaw, usang bubo. ana. So sa ato pa Kansi ko ginadlawan ko. alkansi. Kung nadlawan ako pagpangayo. Alkansi. Pero nga ako lang nga. Paano ka? Sagdi laman Brad kay og naapoy makakitaan ni akong videos basin og ma-attract sila magpagama pod. Ako interesado po kaning bubo kay murag kanang sideline ba?
Nangutana raman po ko. Kani siya ani bitaw. So kini mo mga bata abag jud ni nimo og panagat no? Oh, abag na siya. Sabi nag sama aron ato tabangon sa bayong nga. Dahil sa pan. Ayan. Ka pambot ka gabugsay. Ya pambot. Ah, Sa una so pay pambot. bugsay. So salamat Brad sa impormasyon gihatag mo nako og manghinaot ko guys kung kinsa katong ganahan magpagama og bobo aron laman ta ni Brad. Kisto nga ni mo Brad? Richard Apelyido? Golfan. Richard Dolpan? Golfal G-U-R-L Golfan. L-F. Dili laman sa Valencia Poblacion guys. Pangita laman na siya. Daplet sa Suba guys ang iyahang kuan. Ang iyahang dungguanan. Kung interesado mong pagama sa ang bubo, ari alaman dire ng Luyos Slaughter mayang area ari. Ni asi dyan ni. Adto sa balay. Ato sudlon ra. Sudlon ang area. Sige. Sige Brad, manghinaot ko nga makatabang ko sa imuhang mahimong panginabuhi pohon. Pohon. Hindi magpagama. Area jud ay yang bubo karong adlaw guys. Tapos yung mga sakop ato aktibo jamo Na? Kap! Good morning! Hi, Penron! Ay, diha man dito ganinaan. Ato makita yung bubog, yung sakyanan ari guys, arang ari onato. Gihipos na itong pagbagyo di ay? Oo. Kining tao guys, buhi-buhi jud no? Kay kani si Brad bubo ra magjuyahang panginabuhi pero dako gihapon og suporta siyang adlaw-adlaw nga pagpanginahanglan guys. Malo mo na tag 3 kilo upat. Dili na alkanse. Sa isang simana katulo, hayahay na. Adi na to kalimtan guys, ang iyang pangayo jud kuno matag-usaan na iya ang materialis 500. Ato naman siyang gika istorya as sinugdan mo na nga manghinaot ko guys og dunay magpagamaan niya. Klase-klase nga mga isda ani makuha guys. Basta kay mo silong laman sa maong bubo, kuha jud ang nagklase-klaseng isda ani. Pero sa pagtuo guys, murag wa jud siya paon no. Wa siya gibutang nga mga paon. Murag pasilungon ra jud tingali niya ang isda ani oh. Pasensya na mo guys, ug mara pilingan ako karong adlaw ug ako mo yun guys. Bye-bye.